Plano sa Department of Agriculture Region 11 nga muhimo og mga proyekto sa patubig alang sa mga mag-uuma. Ilabi na katong anaa sa Bukirong Bahin sa Davao Region. Dugang detalya sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, kini pinaagi sa Spring Development Project sa Department of Agriculture alang sa mga mag-uuma kansang mga umahan ana sa mga upland area ug katong mga bukirong bahin. Wala na nakatanom balik si Tatay Ernesto human nadaot ang iyahang 2 ka hektaryang humayan sa Barangay New Cebu sa Sulok, Davao del Sur niadtong Nobyembre sa nakalabang tuig tungod sa hulaw. Sayang daw kaayo ang ilaha untang kitaon, labi na sa pag-adlaw-adlaw gagalastuhon. 2 hectare man na ang umahan pero pagkakaroon wala pa kami tanong ngayon kay ulan. Usa sa ilang problema ang irigasyon kay anaa sa Bukirong Bahin ang humayan. Wala daw problema sa tinubdan kay dunay tubod. Aban wala lang daw pasilidad nga musuyop sa tubig pasaka sa ilang humayan. Gipaabot sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong problema ngadto sa Department of Agriculture 11. Sumala sa DA, doon na sila spring development projects nga mga patubig alang sa mga mag-uma, labi na sa mga bukirong bahin sa Davao del Sur. Pero plano sa buhatan nga magdugang pa og susamang proyekto. We have provided a spring development po sa ating mga high elevation ng mga farmers na dili makakuan o dili maka-access sa pakuan sa tubig. As we see that our high elevation nga mga areas, they are potential for mga high valued crops. Prioridad sab sa DA ang patubig alang sa mga indigenous people ubos sa 4K program o ang kabuhayan at kaunlaran ng kababayang katutubo. Target niini ang mga small-scale farmers nga dunay 3 hectares nga umahan nga hatagan og gram pumps. Bigahin na ang DA og 24.5 million pesos nga pondo alang sa rehabilitasyon sa mga naapektuhan sa El Nino. Nangandam na pod ang DA-11 sa moabutay nga La Nina phenomenon. Doon na matud pa'y paabutay nga 317 million pesos nga pondo. Ang kapin 38 million pesos niini mapadulong sa rehabilitasyon sa mga naapektuhan sa shear line niadtong unang quarter ning tuiga. Ang mabilin mao'y pondo alang sa posibleng maapektuhang mag-uma sa La Nina. Kato siya nga 217 million which is ihatanot sa mga farmers will be the interventions po nato possible may tabo sa ato mga areas po nga maapektuhan sa ato ang La Nina this year po. We also have our regular fund, ang buffer stocking program po namin which is we buffer stock po mga seeds for replenishment po sa ating mga farmers na maapektuhan po ng La Nina. Sara, sumala sa Department of Agriculture alang ato sa mga mag-uuma nga buot magpatukod og irrigation system sa ilahang mga umahan. Kinahanglan lang nga muadto ang ilahang asosasyon sa City o di ba kaha Municipal Agriculture Office aron nga maka-request sila sa pagpatukod sa mga irrigation facility sa ilahang umahan o duol sa ilahang umahan. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.